Majung buntag ni jung tanan guys, Domingo na dayron. Mao na jud ang bispera sa kapistahan dito sa among baryo. Diya. Mga pide tanin jud guys. Daghang salamat nay sa imong pagpabawn daring corn coffee, organic corn coffee. Niya jung pugod ko kay na maadjog hang tuog. Diya mo inom kog buntag guys, ganahan pug ko gabi mo inom pug ko organic corn coffee with malunggay mangustin. Muna siya presyo guys. Daghang salamat po sa sponsor sa among couple cup. Daghang salamat sa naghatag remembrance. Happy Mother's Day di ay natang tanan. Bitaw sa tanan nga mga inahan, mga lola, mga aunties, mga titas, basta tanan-tanan mga atis, tanan-tanan nga nahimo ng inahan. Happy Mother's Day. Diya, sa dakilang ama ug magiting pod nga gibidyan og asawa ug may nagatiman sa mga anak. Happy Mother's Day pod ninyo tanan. Mga tatay nga may nagobligaw og atiman sa mga anak kay wa dihag mga asawa nga uban pod gibidya ang asawa. Diya, happy fiesta pod sa among mga kabaryuhan sa Alicia, labi na sa Barangay Putlongkam, Barangay Mahayag ug sa tanang baryo nga nagpasta dito, Viva Senior San Isidro Labrador. Diya, guys, kumusta naman mong tanan? Kaya ba kung naghay celebration sa mga inahan karon? Kaya mamalaging, ilang malaging adlaw. Atang adlaw di ay. Bitap. So guys, sa katong nangutana, kumusta ka mong biyahe sa barko? Okay raman pod guys, bisag nag-sorry pa mi kay niagi pa mig nasipit, port of nasipit. Diya, matong nadugay kay niagi pa man day mig Mindanao. Diya, okay raman pod guys, sa barko, hinlo man pod sila, okay raman pod. Diya, mga hospitable po dag mga staff. Diya, sa katunautan nag-asa naman din ming dapita karon, dahil namin sa Biason sa Muntinlupa guys, sa among gamayng pulianan kay mo maginamli ko importanteng uli na pod nga ri dahil nato anta nga maasikaso na og mamanhuman kay jaw tan ako hinahanaon. Diya, ug mapon nat patagamado panahon karon guys, agatong panahon kulis madyon ta pag makaawan kay dawat mawawa pag abog. Ako nagpislang nga ugas sa sakat sa pag-abot na mga grabing abuga po dari sa bay. Sa grabing inita. Grabe magbuntag din may tutog among singot. Grabe sa inita sa panahon diri, time storage sa kainitan sa buhol. May lagi tiksop-tiksop og balik sa kanawa. Dan sa taman nga nakalit pagbalik ko agad jud mi maka sa pista pero kay ba mi nakasabot ra si Senior San Isidro Labrador. Natantanga pohon, na makaabot na may pohon, kaluyan. Gagma po dahay, sugod na kuslakaw sa ahang ati manunon. Okay. Amo pong pamudyo dari guys, pami nakalaba, kay gamong tubig wa mo agas. Gawat pa ko sa among president dari kay ang ikuan gamong tubig kay wa mo agas. Mga yung tubigan eh. Isa na lang ang taghinay ba, makapundo-pundo. Daghang salamat ba sa inyong kanunay nga pagtimbaya og saway mga paglubad diha nga sagad sa pagsugod na hantod karon na agi hapon mo. Hanggang salamat. Ug asbon ko pasalamatan ko sa ang mga mahal sa kinabuhi nga supportive nga nagpabawon ug nagpalaga namo dahil sa among paglakaw. Si nanay gagaw-gaw lagi puto kay gimingaw ko no. Pero bila man ay makauli ra lagi gihapon mi pohon saan nga naman pud mi pamuzo dari dyan na pag ko'y lakwon na ko'y asikasuhon diday lakwon guys magsakay di ay anja na kuan pusundoy mga pud si jag na kuan ba gilaay sa nga dito nag way majungkuan kay mo lagi tong nakaundang mis sa baho kay mo lagi tong hospital sa nanay gilaay man pud si jag balik sa trabaho wa kuno pud ko dali sad pud og bidyaan nas nanay ano pud siya kay wa pud lagi tabang pangahoy nga na no mauto sa nakasabot sa mga sitwasyon salamat sa mga pagsabot ug labi na tong mga tao nga
ni abre sa ilang malumong kasing-kasing. Nakatabang po na mga agpagka-hospital ni nanay. Nakaluwas rami nga pinagi sa ilang tabang. Hanggang salamat sa labang makagagam kay wad si mi pasagdi. Wala dyan ko makasuway og panawagan sa DYTR. Nga mga jog panabang. Mga dyan sa kadyong Ginoo guys kay bisag na yung mga pagsuway wad dyan gihapon minidya pasagdi. Karon di ay big shout out day sa among bagong follower, sa among bagong nintimbaya, Ma'am Ritzel Basali. Taga-asa day ka ma'am, dahil salamat. Shout out ni sa among mga ibid fans, sa mga loyalist nga waji paglubad. Mons Sugster, amping mo dia sa Switzerland, Mons, og happy Mother's Day. Og happy Mother's Day po sa imong maigsunog sa imong inahan, nga buutan ka si nanay. Happy Mother's Day po ninyong tanan. Di naman sa tagsaan kay di na maapas sa tanang mga inahan na sa tanang padung pa inahan nga nagipang sabak karon padung naman dyan na inahan naman dyan mudana. Salamat sa Danao Valencia po nila Ate Sherry Kentong Ulrich, nila Ate Inday. Happy Mother's Day ninyo diha, nila Inday Pluplo og ni Inday Jade, among tanan nga nagtimbaya na diha. Happy Mother's Day. Salamat sa mga panahon nga nagaban-ubanta. Natpanta nga napay panahon po nga magkaabanta. Bisag na kuwangan ko sa itong mga banding kay mo itong dahil mga panghitabo nga di jud kapugnan. Hanggang salamat Ate Sherry Kentong Ulrich. So guys, mag-shout out ko sa uban kay mo dugay-dugay nakuha ka shout out. So dito ko ball kay mo laging nabisi pud mis among kinabuhi dadto. Nila dyan yung kinabuhi guys, pero mas maaso dahil po mabisi kaya mo makalimot pag kasi mong mga problema o sa uban ni mong mga depression ba, sa uban ni mong mga angay kalimtan. Kaya may dyan ang tapad kanon na dyan kaabas pamilya, nara dito kay diba na kailangan na ba kay naka dito, nakaibaw kag sa ilang sitwasyon. Sir Hieronimo Kabudbud Vlog, dengan katong salamat sa support sir. Sir Marcelo Castañares, kumusta man mo diya sa Tagbilaran, sir? Ate Isabelita Abibas, Ate Let's, kumusta naman mo diha, te? Hinatpanta nga, maadyo yung panglawas kanunay diha sa Las Piñas. Ate Nimia Puentes, lahat katong salamat sa inyong kanunay yung pagtimbaya. Amping mo kanunay, Ma'am Nit Ikala, Ginaline Elibira, shout out, Ma'am Lucy Hater. Asa day karong dapita ma'am Milos Miyas diha sa Cagayan de Oro City. Amping mo kanunay diha ma'am, labi na karon kay na pa may summer naman ta pero klasihan man gihapon. Ma'am Edina Cañete, Ma'am Rosalie Laranjo. Amping pud mo kanunay ma'am Emily Hugan, taga asa day kadapita ma'am. Ni Ma'am Merlinda Kadirao, daghang salamat ma'am sa imong kanunay yung pagtimbaya. O taga Bukid, si taga Bukid, sige si dag-ingon nga buisit ko na magbuhi og kukok. Di man to si ja kukok ma'am, kanang naay kuan man to si ja, kanang naay sarap tingan tong langgama. Kanang sa tingan itong langgam, nakalimot mo. Di man siya kukuk ma'am, gamay raman siya nga langgam. Kanang naay, di man pud good ko, kanang naay angay mo buhi pud kay mahadli ko kay ipanggarbanas ang tatay Ariston ng langgama. Ma'am Miri Kangki Asuncion, dahil salamat sa kanunay po timbaya. Ma'am Reginine Casinilio, new viewers from CDO, daghan katong salamat diha. Shout out ko diha sa tanang taga CDO. Asa mo dapita sa CDO Ma'am Regeline Casinilio. Linda Mijorda, daghan katong salamat ma'am. Sir Jerry Bawiga, daghan katong salamat sir sa pagtimbaya. Ma'am Norisa Abisya, wajud ma'am aliwaras sa nakajug nas ay sa kay mo ni Ija ang ka nas jay para mo uton kadyo ba. Tiluluman din ti kumusta tini uli baka ti pista mas ato shout out po ko ni Ma'am Almalim di sa San Francisco, California. Daghang salamat ma'am sa imong
alam mong kasing-kasing sa imong kanunay yung pagtimbaya hinapanta nga makita-kita tapuhon ma'am. Naraman na pagkas balin siya. Ang among good news na diri guys, sa among pagabutang diri, after 5 years pa ko numi ibalhin. Diya karon naka 2 years na mi diri. Diya after 5 years pa ko no kay gibuhat pa ko no sa mga developers sa among kabalhinan, pero murag diri ra pud sa kuno pud sa Muntinlupa, pero thankful gyapon sa Ginoo maori good news kay ano. Di na may problema kay matud pa balhin mi pero naanak ko no ibay among kabalhinan. Napunta nga na kayo di para sa una nga nagkalisod-lisod mi ang saan pagpabay. Mas pinta siguro o ibalhin na jud mi nga kuan kay murag di na jud siguro mi dana di mo listen. Temporary ra man good pud mi diri guys, pero ampod sila niingon da og pila ka years, pero nagmeeting ko no sila dari das last week. Nga tungwa pa mi. Nagdanali ko ni gi kanang naay kuan nga kabalhinan. Na nako ni giingon nga lugar nga kabalhinan murag buhaton pa siguro ang mga pwede kapuy-an. Kama may lang giingon nga ibalhin ko no pero na anak ko no ibay bahalag wa pagod palagsakto pagungkuan basta kay nagbalhin na jibay di para sa una nga kami pa jay nagtukod-tukod. Good news mangyapon guys nga naman jud na musalig og mulaom ra man jud ta nga maadyo ag balita kanunay. Diya, kay ma'am ta istorya lagi sa ang silingan nga may hanggi bilinan sa Lanisbay. Dato sang silingan sa una sa ito pa mi sa pamigi dimulis. Ang kay istorya mo pud may das pag abot na nga malagi kuno ingana. Paabot ta pud mi kay murag na kuno pay maglibot kay mag-check jud kuno ikaw ba jud kuno may tag-ija sa imong gipuy-an nga islat kay ang uban mangud guys kay pamaligja ilang islat diya. Di man kuno mosugot ang taga upaw o nakapalit ra sila kay di man sila may naka-register sa una sa pag-relocate. Luoy laman jud tong nakapalit ra, di may nakapangan sa bahay kay di kuno matagaan. Kay ang tagaan jud kuno kadto ra jud kuno tinuod nga tag-ija. Nalab jay ubang mga islat dari guys ang gipang baligja. Na pa ubay nga bay na dali baligja pud. Bawon sa ilang buhaton anak. Basta kay mo kuno istorya nga kung nakapalit ra kuno kadi kuno ka maapil og hatag kay katulad jud kuno gi-relocate nga mo'y naka-register. Unda guys, umapon day Lunes. Magsugod na pos unday panginabuhi. Kay mo man gitong nagpaadon sa amin dirisbay pagabot na mo pagka-Webes, ja pagka Bernis kay gipamaulan man pud siya. Sampung gipahuway ja. Naghinlo-hinlo lagi pud mi dari kay grabe ang buga ja. Muha mi juta kay matamnan sa buwak. Natanam na jud na ng mga buwak. Pero ang uban ha panggi tipon-tipon kay wa pa koy kaang ngita pa kog na koy mabalhinan pohon. Nanay mabalhinan hanap putong ana man namon ubalhin kay nagisakot to putong uban kay wa po kapalit og mga basiyo bitaw galon. Anong Wilkins nga na kanang mineral water. Po na pod makapalit-palit hinahinay og kaang og na poy extra nga kwarta. Okay. Isod po may unahan guys, dyan na pamidaghang unahon nga importante kay ugma pit sa 15, mag-reading na po sa tubig, dyan, kuryente pod. Dengan maguna sila guys, kay kanang among tubig, 15 na sug katapusan mamida na magbayad, pero kanang kuryente, kada buwan ra, pit sa 15 na ang reading. Dyan among tubig is, daman may nabilin nga bayron katong sawa kami ning larga, siguro isang simana po to. Karon murag mao tay mong bayran kay wa man gud mo agas karon pagulian namo naka sawd ra ming isa ra ka drum awa ra siguro po naka isa ka cubic boy. Okay ba kay naman pud mi kanang naay nagamit da sing agi sa paminanguli kay simana pa man pud to. Ja palis Ginoo napapud mi nabilin nga gamay nga grocery ari nga panggamit sa kusina mangluto ba. Da pud mi na problema ron guys sa among konsumo kay nakadamo po may bugas, mga upat siguro po ito kakilong bugas po ang gipadani nanay. Pila ra ba po yung amuan, dapat po may saging, dapat may kamuti. Marag, okay ra, kay nagulmis undoy nga, mo gagmay may kay matutang flora may bulan na aran ako na mong katawaan mi ni Dya.
na kinahanglan jud kuno mi mag-diet. Ja. Salamat pro kay nakahangan tapos umri nga mag-diet. Mato tiyang gabi plano mi nga naman mi bahaw. Bahaw pa puto na mga gabi kay malagi itong nag-bawas-bawas mi saray sa lahi pud ang puwa nga bugas guys kay dali ras dyan makabusog. Ay adto sa puti nga bugas sa puti nga bugas murag gahi ka mabusog pero ang puwa dali ra makabusog. Nga mi ginamos sa pa pud mi buwad. Gahapon naglaway laman mi. Matong sa amin na problema gusto mo gamas ang kuanan doon ang para pangbayaray na mas tubig o sa kuryente. Yung mga man dyan importante. Nadakang kuanagod nga amin nagabang sa bahay. Kaya kay mula ka lagi po ko mapuhon. Yung malito na ako'y lakuin nga na ako'y sikasuhonon. Kay labong pa kajiting uwan. Karoon nagkulis ang mga panahon. Dakang singgit di ay ni Flora mi Buholana. Flor, happy Mother's Day. Lughangin na ng imong anak og badge kay arong badge laki na pudpuhon. Char. Bitaw. Naghana kay maadyo bitog lahi. Nabitaw pud kay ikabuhi. Lugangi parang na po ko'y bagong igagaw nga badge. Na po bagong igagaw nga mahimong dagahay puhon. Kay ulitaw mag imong panganay. Bitaw. Napanta nga. Makaanak pa mo bisag unom kay arong isa ka basketball team. Bata pa bitaw mo. Ang nanay diha happy Mother's Day nay pag amping in taon kay di ra ba jud lalim ning mag-autag na amis ladyo. Adjog na amis do kanunay. Kay bawa naman jud gansay among tudyo nganong nanguli mi. Nasa lagi po ni among pamudyo dari kay gangi kagawan lagi. Nga mga tanang pod. Isa pa napay importanteng asikasuhonon kay bawa naman jud ka pag amping pag ayo-ayo laman diha nabi tapos tatay. Grabe inita dari guys, sa alas 6 na kape ni init gihapon ni uwan man pud ganihay no. Buntag pero grabe maghihapon alimuta ja karigo trapit si zaning bunak rag kalit dali ra pud ning undang. Ja manihapon tanin jo guys, dagamong panihapon. Manigamong panihapon guys. Daghan man migbahaw among luto nga puwa kay ipadadaan man nanay bugas nga puwa ja. Ja man pay kamuti na Naglunaw mi guys, happy Mother's Day di ay. Jada pa yung Shin Ramin. Pangagdapod. Hapo. Hapo. Nagsugod na mig diet guys kay jawat mo gagmay kay buyag-buyag na hangat na. Diyan na po yung isa kasipi nga nahinog sa amurado. Madalam na mong panghimagas. Tamis na budget guys, bisag di pa kaadyo lutong. Pwede ra ba ni si zahimo og banana cake? So wadjang kuno na maghimo og banana cake po. Lugar ko palit og harina. Kanang malutong na bitaw si siya. Amurado kisay nakailag ingani nga saging.